Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suping paminawan ng handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Yamela. Sa di pa ako sudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan. Destiny. Recorded by X Thunder Gaming. Oyo ganya ta ha? Asa man day? Naaway Christmas party nga himo na nga itong mga classmates sa elementary. Mga tuta ha? Na, mauwa ko day uy. Ay sus, nga nagot intong mauwaw man ka. Mga tuta, ano na ito magkita ba kun? Unsa na hitsura sa itong mga classmates sa una? Ay, sige na lang, oy. Hapit na lang unya ko diri ha. Uy! Guys! Gusto na mo eh! Okay lang. Kamu? Ay, hello. Nakailangan ako. Hala, nakalimot din po nimo. Isa ka kita? Si Jason ko eh. Ikaw ni Jason? Wala siya ko makailanin mo ay. Nga naman, di gwapo kong sama. Bitaw eh. Wala ka makailan ako kay gamay bigay ko sa una. Mau-cute. Pinya karon dako na kaayo ka. Uya. Pero nalipay ko nga nakakita sa akong mga classmates sa una. Kikapoy-kit ko. Matulog lang ko. Uy, kinsa ni nanawag number man ni? Hello? Kumusta? Kinsa ni? Si Jason eh, katong imong classmate elementary ba? Ay, ikaw din Soin. Di ka number na ko, uy. Secret. Pagtarong ba? Bitaw, Milay. Dito ko na ngayon sa akong manghod kay namsiya yung number ni mo. Onya, na kay tuyo. Nanawag lagi ka na ako. Muan na unta kung sa inyo ugma. Ha, nga naman? Muan lang. Ganahan lang kong makakita ni mo kasab. Jason. Anaon ka na ko sa inyo ugma, ha? Ikaw. Salamat nila. Nakigatubang ka na ko. Unsa din mo tuyo, Son, nga ni among kitas amo. Di na ako mauwang sulti ni May Mel. Unsa man? I love you. Jason. May chance ka ko, Mel. Kalitan mo sa tanim mo, uy. Pwede ako sa manahon-nahon, Son. Okay na, Mel. Waam sa ko magdali. Makapaabot na ko hangtod pinus ak maluoy na ko. Jason. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man tong lalaki nga ni Anis ato Yamela? Nanguyab to nimo? Oo, ma. Dili ka pasuko, ma, kung maguyap-uyap po. Okay raman kung mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha ba? Oo, ma. Mel, bidugay na mo di ko nga nanguyab mo. Wabig ka maluoy na ko. Kuan, Son. Sugtan lang gud ko, Mel. Ang tinuod, Son. Naluoy mong kunin mo. Nga, sa ato pa, ha? Uyab na ta. O, Jason, ako na kang gisugot. Salamat yun, Mel. Basta ha, ayaw ko pasakiti ha. Oo. O yan, Mel, ako lang isang adi mo. I love you. I love you too, Jason. Mel, anaon ka na ko ron sa inyo, ha? Nga naman? Hesta mo dali sa among dapit sa lubog. Kuwaon ka, ha, Ron? Makaalis ka sa amo ba? Sige, Son. Manangin sa ko ni Mama. Dili ko musugot. Ma, Ayaw paglaag-laag ha. Kaya tigaling maunsa unya ka dito. uyab man gud ako ang akong uyab, Ma. Usa pa, adlawan maron. Ayaw lagi paglakaw. Kaya na ako'y tambungan ng meeting. Maong pagpuyo dinis ato, Yamela. Mel, asa na ka? Di ako sa amo, Son. Di na ko sa gawas. Ha? Tana? Son, dili tingali ka mo dayon, mi. Ha? Ano man? Di man masukot si Mama nga mulakaw ko. Ay, kadiyo tabi daw kayo ito. Gusto ko nga magkaadto sa kasamang dapit. Sige no? Sige na lang, uy. Tana.
pagdili sa inyong dapit, son. Ay, mabito ko nimo nga. Malingaw ka din sa mga. Hoy, Day! Yamela! Day, Dayan! Ito ako, Day! Mayo kini ata, Day! Di ko ako Jason sa amo kay gusto siya nga makaani ko sa ilang dapit. Maog yun. Kanindot pwede ni sila, Day. Dayan, biyaan sa ka naman ni Yamela ha kay ako na siya yung isuroy sa unahan. Ah, sige. Sige, son. Unsa man? Malingaw ra ka din sa mong dapit? Lingaw kaayo, uy. Day, Yamela. Oh, nga na, Day? Giapas ka ni mama ni mo. Ha? Gahi ka yung ha? Di ba giingnan naman ka? Na ayaw lagi paglakaw, gisupak yung kunin mo. Ayaw lang kasuki si Yamela. Maghilom! Utrosag ka. Kung pa ni mo kuha ang akong anak, dili unta ni mo kuyog ni mo. Pauli, Yamela. Ma, pauli ha. Kung dili ka gustong pakauwawan, di ka din eh. Pauli! Pila naman ron kaadlaw nga wa manawag si Jason ako. Sukad lang atong giapas ko ni mama sa ilang dapit. Wa na gid siya manawag na ako o mo-text na ako. Ako siyang tawagan, Bi. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Di naman ako makontak ang iyong number. Ako ato na niyang igsuon, Bi. Black man ka ni Kuya Jason Mil. Unsa? Ug ano ayaman ko na nagibuhat? Wa ko sige na sa kibuhat sa iyong mama katong giapas ka. Unsa? Mao din ako siya makontak. Kay iya di kong giblock. Kuya Mil, yes kuya, makibuhat ko siya nimo. Unsa? Paghilom ha. Gisakitan ako sa kibuhat ni Jason ako, ma. Huwag magkuisa. Anong iya akong gibuwagan? Kana kay iya kang gibuwagan. Wa na siya gusto ni mo. Ma, Mo ngayon na paghilak-hilak niya. At imana na imong pag-eskwela kay hapit ka nang mo graduate. salamat intawon kinahuman lagi ko eskwela. Og di ka move on na sa ko sa gibuhat ni Jason ako. Yamela, Ma? ikaw lang unang mahibilin din sa ato ha. Kay namin lakaw sa papa ni mo. Ah, sige ma. Kay mamina lang sa kong handumanan sa usa ka awit. Bisan to, gusto ko kabuta. Nangandoy gyapon ko nga moabot ang babae nga tinuod nga magmahal ako. O kinsa dito ang ganahan nga mag-friend ako. Morning akong number. 0963-387-4167. Luuya sa kaagi tawana, uy. Ako ni tawagan, Bi. Hello? Hello? Si Almar ni? Katong nagpadasan dumanan sa usa ka awit? Oo, ako ni. Kinsa din eh. Si Yamela. Pwede magig-friend ni mo? Pwede kayo. Ha? Makik-abot ka na ako? Oh, Mel. Di lang ko maingon nga makikita pa mo kay di mo ko kakita. Mag-abot lang tago sa kalugar. Ah, sige, Mer. Abi nimo, lipay kay ko nga nakikaabot ka na ako. Ako sad, Mer. Nalipay ko nga nakita ka na ako sa personal. May isultiod ako nimo. Ah, sige, ansa man ha? Bala nagmasuko ka na ako. Gusto lang ko nga mahibaw ka nga love ti ka. Mer. Bisan tudog, di ka na ako makita no, pero ang akong kasing-kasing mo inagpugan nga love ti ka, Yamela. Mer. May paglaom ka ako. Parehas ni mo, Mer. May pagbati sa kunin mo. Kung mauna, kita na. Ha? Oh, Mer.
idawat ko ng imong gupa. Salamat, Yamila. I love you. I love you too. Bisan tuod o pagkulang ni nagkaila ni Almer pero nagkasinabot na lang among kasing-kasing. Sa pagkakaroon, nag-live-in na mi o nagplano na sa na magpakasal. Di nilang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power sa RMN.